Mami, wala bantay siyang anak. O naramid din kadlawon mi ng lakaw batong bansalan to kuan. Kidapawan. Ah, grabe. Abot yung kidapawan. Asa tama to karon? Oh. Uy, kidapawan ba yan, no? Kidapawan? Asa tao ga? Hi, good morning, guys. Good Kadlawon mi karon no. Makita ang naong Sige, maklaro. O, di maklaro kayo nga naman. Kanlaon gani, no? Kadlawon kayo ni oh. Ay lang palungan. So, ayan, guys. So mga katravelers, ato may kuan karon. Pansilan. Bansalan. So Santa Cruz na may karon no. Hi, hello, good morning. Hi, biyahe ni Bansalan, Santa Cruz na. Nexus pa Nexus. Nexus Infinity. Infinity. Nexus Infinity Global. Saraan may karon morning edition may. Alas 3 minang mata alas kapil mi sa kontrol niya. Wad na ta diri karon kay fokus na ni karon kay mo na pinag-rotate focus sa kinabuhi. Yes. Tama, exactly. So now, Previsyon lang kita ni gamay. guys, so naanami karon sa Santa Cruz, no? Going to Digos, Bansalan, and tomorrow we're going to Kidapawan. So ayan guys, yung mga members dyan na may kakilala, just PM your upline para pwede naming madaanan. So ayan lang. Good morning, good morning. Happy morning, everyone. Pasensya sa boses. Happy birthday sa tanan katong nag-birthday po. Yes, sa lahat ng mag-birthday today. So, from our company, Nexus Infinity Global. So, magbibigay kami ng greetings sa inyo, no? Happy birthday. Ano, orientation. Baka na kasi, kawan sa minida mo. Ini dah tahu kita. Sige, tayo sa pinida po daw. Dah minit. Nami karon sa Bansalan, kay sa Digos. So nami karon diri nagpanmi sa Nexus Infinite Global. Main partner, international team, USA, United Kingdom, Australia, Netherlands, Costa Rica, Ukraine, and other regional offices and affiliates worldwide. So we are a part of an international family with over 1,000 long-term missionaries. So we have 4,000 Filipino pastors, missionaries around the world. So kami na minister to the poor, the youth, the children, the unreached, and the churches. So our vision, lives and communities transformed by God. Kali sa ubo mo lang, pwede rin po, tadaron. Hanahanap po lang sa ito. Muna saling sa ubod ay. Lainon lang. Bughat, pastor, bughat. Rayuma pwede po, rayuma pwede. Imong asawa na maglaing yung paminaw. Imong lagaan. Ya, naris dito ani. Kung si kapitan din naman mintana, mga break na. Kuan siya. Itlog na lang. Mulia. Oh, ana ko wala siya okay. Bikuha na kay. Mga break bitahan ba? Dito check din ang mga deliver ba. Then ana ang mensahe. Oh. Maming huy na padaw dito. Og sa katong prophetic pa sa kuha, nabatihan na ko tungkol sa mga ba. Isa pa sa souvenir ka niya na indadawat sa Ginoo imong gibalihan. Hagbong ang yawa, lukapa. Lukapang yawa. Didangi. Kasi mintana. Lagi. Muna saling sa ubod. Kung si kapitan maminta na lang, di nakabris bertahan. Pag inaw naman nakabris si kapitan si bertahan ba? Dili na maturo ko. Patay na. Nakuha na siya.
kanang yung buhi gika siya gyud. Sa talay ngo dala rin? Wala ko kasi na. Angurot na. Ha? Nangurot na. Sa ato pa. Ugasan lang. Ugasan. Ayun na, kay nasa Ayaw. oh, Pabukang tubig ang sabaw. imnon. Halimbawa, mabutan ka og 5 ka baso nga tubig sa pag-itos niya. Kanang mo panan siya mga tulo ka baso na lang. Bisan usang yutaan mo turok ba ni? Ayaw. Naana sa mga pangpang sa bato. Ay sa pangpang, bata to pangpang to balay. Ikuan lang na yuta ba nga makalatay sa bato. Sa mga kantil din eh. Ah. Panas na ba to? Ito sa kukuha nito. Kung may farmers ka, ito sa kukuha ba, one truck. Hindi ka dito ko na sa Emita. Orta na ko. Ayaw ang nagigikanan. Plantation eh, man. Bagitaon lang yun. Naraman sa kon. Salin sa ubod. Ataw kay salin sa ubod din eh. Ha? Salin sa ubod. Oh, Dalag ng bato yung malay. nya imo lang tagol pino. Butang mo sa lapad. Oh, kana botilya. Butangig lana sa virgin coconut oil. May imnon. May inom ng virgin ko eh. Uy na. Yo. Ay, nagduwa ka karang. Pwede lana. Ay, abi na ko, burigit. Ay, naon siya nga. Mo na itambal nga sekreto ni Pasubitcher. Oo, kaya mahal mo kaya na picture Pila? ko. Makaya ng presyo ni picture. Na dia sa isuan nga. This one? Oh, Sabi na. it's B1. It's B1. 140 lang. Ang litro? Sabi na. Na magkadagang backup ng mga membro simbahan. Tuduhay lang kung saan pag-process. Sila na lang mag-imo. Oh. Isa ka ko, tudloan ti ka. Si Bitya, di mo tudlo. Oh, kay mahadlok man ay potential. Pero ako, mutudlo ko mo kay Migo, munta kayo. Ayaw. Pero, di ko gustong na maminaw po. Ay kumpiyansa. Ay kumpiyansa na kay mo tugaan ang picture. Kita pangalan mo pastor. Pastor Abelia. Pastor Abilio. Abelia. Asa ang imong kuan? Asa ang imong San Fernando, mabuhay San Fernando Bukidnon. Sa Fernando mabuhay. Isa ka TikTok. International Bible Lab. International Bible. Mo kasi mato ba dito? Mo si pastor mo nga tuon dito. Kani si pastor na mga talent niya yata sing ano. Basta imo sila number, naka sila number. Dia sa mga anak. Sa mga anak niyo, okay kayo. Ay, lalo mo dito, pastor. Ay, lado, pag italo, pabot na baboy. Mong itala, inalang asa si Pasabila Simbahan. Tudlo. Abila. Abelia. Abilia. Double L, Ang pangalan mo. Beltran. Beltran Abilia. Ato mo dito. Kay wala tapasagi sa Diyos ni Ate Manta niya pag-ayo. Panahon pre sa mga hapon kani atong nga kaning kaliruhan niyo. Gunita ni pastor. Salamat sa mga hapon. Papo kayo ang magtakuri mo sa pastor. Oo. Muna yung mga takuri sa kanitong panahon. Bililhon gani nga takuri ba? Munang wala gud di gilabay ni pastor kay. Tanaw pa lang daan nila, bliss na kayo sila. Murag mingyawon yung mga takuri ni pastor ba? Oo. Tama na. Kami karon diri sa Bansalan. Ang dagahapon. Kami karon diri sa Bansalan. Kami ni pastor. Naman to yung 160. Happy Mother's Day deron. Wala. Pray na, Brother Mike. Again, let us pray, Father God, thank you for this fellowship. This Lord, at least give us this words from your pray. Amen. Sir, ingat sir. Ingat eh. Nice tayo. Pilisa, pangapisa. Sa iyo na siya mo. Kami karon sa balay ni pastor. Diri sa Bansalan. Bless you God diri. So simba pula pastor dai las 3 kadlawon. Wala man ini tugtugaok sumunod. Salamat po lang. Salamat. Nawi gunting dia. Salamat kayo ng mga manok. Tugaok kayo ng mga manok at tao baka.
Dira, ma'am. Okay na, Nay. Okay ba, Ate? Hindi ba ako kuha sa akin yung ministry? Ay! Oo. Hindi na ako mangga. Ah. Si Pastor,